Sa ako nang giingon may gala, punto por puntong diskusyon. Both sides, ang Cayetano Black o ang Gatchalian Black, dunay legal basis. With due respect and fairness nilang duha. Mawita na karon nga medyo nabahin mga kaigalaan. Pareha dunay basis. Pero ang gibug-aton sa basis, kaysa man mahigala mo, grabe sa may, iya ko nung kwilyuhan, iyang bitbiton. Ang gibug-aton sa basis, mas bugat kang Alan Peter Cayetano. Kani prangka-prangka ang pagka-istorya, ha? Nga naman, ang kang Alan Peter Cayetano basis, ang 1987 Constitution, Paragraph 1, Senate Rule 2, Section 2 sa Senate Rules. Klaro na, ang basis ni Cayetano Constitution. Sa may basis sa Gatchalian Black. Ang Gatchalian Black, ang basis may gala ang Abilino case. Sa ako nang ingon, i-discuss ko ng Abilino case. Kinala na taas-taas nga time. Katawanan sa ng Abilino case, but ang iyang facts, dili exactly parallel sa nahitabo karon. Ikaduha, ang kanang Abilino case, para klaro lang yun, careful reading of the Abilino case reveals that the relevant statement is merely an obiter dictum. Klaro na, obiter dictum na na, mga kaigalaan. Basahan ko ninyo ang Abilino case katong mo, gusto gyud niya na, tagaw-taw, may gala. So, basa. Ako nang ipaprint ni kasamang Ken Galinia, day. Ako man nang salamat kay Day Ken, ha. Naana na yung mga higala. Niya, pila ka pages ta na ni? 29 pages, no? Alright, Abilino case. Ipakita ko na doon katong kaso doon, katong screenshot doon. Kano? Abilino case, I-discuss na to, unsa ang facts ni katawanan sa ning Abilino case, may gala, but not exactly the same ining nahitabo karon. Ikaduha, unang-una, lack of jurisdiction ng korte, wa sa mo take of cognizance. Kay lack of jurisdiction, therefore, ang iyang statements sa Abilino case, obiter dictum ra. So, ang basis nila kay Cayetano na opinion of the court, not even binding mga higala because dili mga kaigalaan na official decision sa korte. Straight to the point. Dili. Kung dili, obiter dictum lang. Obiter dictum lang. Panay klaro-klaro ha nga pagka-istorya mga sukiti ba. Manawa sila mismo, kasabot na sila mismo, manawa sila mo elect o Senate President. Ang ilang gi-elect mahigala pro tempore ra. So, ang basis ni Cayetano mas bugat sa basis mahigala sa Gatchalian Black. Klaro na nga pag-istorya mga kaigalaan. Nga naman, ang basis ni Cayetano, ang Article 6, Section 16 sa atong 1987 Constitution, Rule 2, Paragraph 2, Rule 2, Section 2 sa Senate Rules, muna basis ni Cayetano, Constitution na. Ang basis may galang Gatchalian, Abilino Doctrine, Abilino case, which is, ang Abilino case may galagi, dismiss ka na sa Supreme Court for lack of jurisdiction. Wala mahigalay jurisdiction ang korte. So, kining pamahayag sa Abilino case, opinion only of the court. Straight to the point. Discuss ko na unya lang, kaya kinalang taas-taas ng oras. Para maklaro to, atong tagsa-tagsaon akong pisa-pisahon ang Abilino case. Sa laktod, mas bugat o basis, si Alan Peter Cayetano ikumparar sa grupo ni Win Gatchalian. Prangka na nga pagka-istorya. Manas pagkakaroon, importante man mahigala nga maklaro ang kinsay legitimate group. Nga naman, katong legitimate group, moto'y dunay legitimate authority ang ilang Senate Blue Ribbon hearing. Straight to the point. Kaya naduha naman niron. So, ang katong Senate Blue Ribbon hearing ni Pia Cayetano, mas dunay authority as compared mahigala ining kang Erwin Tulfo. Straight to the point. Nga naman, sa ako nang giingon mahigala, ang atong konstitusyon klaro. Kana siyang 1987 Constitution, ang wordings niya, kanang prepositional phrase. Balik ka na gamay dong names. Tanawa, ang pag-ilik ha, lahi ang kurom nga hisgutanan, o lahi mahigala ang hisgutanan sa election of officers. Kinsa man ang election of officers mahigala kining Senate President, Sergeant at Armed Secretary, katong usadong, katong gitong imong gibaglisan og yelo sa dong. Ato lang balikan kani Kining gibutang, the Senate shall elect its President and the House of Representatives its Speaker by a majority vote of all its respective members. Kana nga phrase of all its respective members, wala na sa 1935 Constitution nga diin didto nga area mahigala na under ang Abilino Doctrine. Straight to the point. Gispecific na mga higala, gispecify na sa 1987 Constitution, pag siguro na mga higala, guard na, kay bag-ugutan na igog masyalo. Bag-utan na igog masyalo, bag-utan na igog itong amahan ni ining BBM.
Muna ka ng 1987 konstitusyon, kang kuri na nga konstitusyon, naghimo ta konstitusyon may gala tungod sa tong experience sa how si Marcos nga ang tanan under the dictate of Marcos, guard na mga higala nga dunay independence ang legislative department from the executive. Straight to the point. Gituyo na. Ha? Ako i-discuss niya Vilino case, di ay Vilino case ay ako nang gipa-print ni Ken Galinia gani. Nanaata. Ha? I-discuss ta na unya. So ang ilang basis may galang Vilino case ra. Ang basis kay Tano constitution. Ang basis mga higala. So kung ang constitution na to isgutan, ang basis, ang denominator is 24 gyud. Kung mag-elect og president, hasta gani ang president pro tempore. Sige dong, akatong mag-paglisan dong. Rule 2, section 2. Sa Senate rules dong names, tanawar ko dong. Ako lang gibalik gamay ha. Then atong emphasize may gala ang kwan. Rule 2, section 2. Kanayo? Sige, saka pa gamay kana. Rule 2, section 2. Kanayo? The officers of the Senate shall be elected by the majority vote of all its members. Kinsa man ang officers sa Senate, tuwa sa section 1. Rule 1, section 1. Ang President pro tempore, Secretary o ang Sergeant at Arms. So magboto sila may gala, pinaagi og officers na gani ang isgutan, ang denominator is 24 kay of all its members man. Lahi ang quorum ha, lahi ang requirements kung voting. Sige, pakita tong usa dong katong rule 14 dong names. Except sa election of officers. Napakita nimo ganina dong. Tanawa. Except katong usa. Katong napakita nimo ganina, rule 14 kani oh. Tawa oh. Rule 15 section 44. Basahon to ha. Except during the elections of officers as provided in section 2. A majority of the senators shall constitute a quorum. Tarawa, except doon na exception ha. Except during the election of officers as provided in section 2. I-connect nimo na sa imong pagbasa ang section 44 rule 15. I-connect nimo sa rule 2 section 2. Straight to the point. I-connect nimo dito ang imong pagbasa. Sa laktod, lahi ang quorum, lahi mga higala ang election of officers. Kay election of officers under sa 1987 Constitution giklaro gyud nya of all its members. Kana nga prepositional phrase is very important because dili na mi-exist during the 1935 Constitution. Straight to the point. So sa laktod, ang dakog basis may gala karon ang kang Cayetano nga black as compared to Gatchalian black. Pero ni ay atong klarohon. Kabantay mo, mismo gani mga higala, tanawa on sargod ka, sa to pa ang president si Cayetano under the Constitution, ang pro tempore si Loren Legarda under the Constitution, tungod kay sila nakakuha og 13 votes. 12 votes naman yun ila ka Win Gatchalian. Pero ila yung ipugos nga si Win na lagi yun maoy pro tempore. Pero sige, granting for the sake of argument, ibutanta lang, si Win Gatchalian pro tempore. Naunsa may role sa pro tempore day? Klarohon tala na. Kay og atong basihan stricto mahigala ang konstitusyon, ang president si Alan Peter Cayetano, ang pro tempore si Loren Legarda. Wa sa mag-elect og president kay di magyud masupak mas konstitusyon. So nag-elect sa pro tempore. Nya ngano man nga lihok si Win Gatchalian ron day? Mura man og lupig man niya si Cayetano day. Iya ang gahom pero ang balaod mahigala dili. Unsa man ang pro tempore? Tanawar gon ang rule 4 sa Senate rules. Unsay trabaho sa Senate pro tempore? Kanang Senate pro tempore tanawa dong katong rule 4 section 4 dong. Kani, kani. Pwede man tong ipadako. Balag ikuha lang akong naong. Kana. Sige. Kani ha. Tanawa. Ang Senate pro tempore mga kaigalaan, kay siya man gyud mamugos man ka nga si Win Gatchalian na gyud may Senate pro tempore. Okay, tugutan ta sa way pag uyunan ta sa way pagtugot. Tugutan ta sa way pag-uyon nga siya may pro tempore. Pero sa may trabaho sa Senate pro tempore under the rules. Tanawa Rule 4, Section 4. The President pro tempore shall discharge the powers and duties of the President in the following cases. So, ang Senate pro tempore na ekonomi gala, mo discharge siya sa function sa President, niining musunod nga mga kaso. Number 1, when the President is absent for 1 or more days. Straight to the point. So, kung absent ang Presidente, mupuli ka. Kay pro tempore man ka. Ikaduha, letter B, when the President is temporarily incapacitated. Kung ang Presidente mahigala, incapacitated. Na ospital pananglitan karon or nasakit mahigala nga di na maka-function.
So muna ang Senate Pro Tempore mo puli. Ikatulo, in the event of resignation, removal, death, or absolute incapacity of the President. Straight to the point. Nyawa man na mahigala mahitabong kay Tano. So bisag asang anggula mahigala alkansi gyud sa legal basis ang Gatchalian Black. Straight to the point. Bisag asang anggula, prangka-prangka ang pag-istorya ha. Nya sa liga nimong Avellino case, ato discuss sa Avellino case, we will dive in aron maklaro taning Avellino case bang higala. Lahi kay facts ang Avellino case oy. Ipugos gyud nimo malaya ko giingon nga imong sapatos gyud ang imong tiil, ang arang sa imong tiil size 8 nya imo yung ipugos kay wa na ilain ang kana lang size 6 bang higala din naluthan ka hinuon. Ang ilang gipaabot niadtong panahon na June 1 ang ilang gipaabot duha gi maabot aron 13. Wa may miabot ang duha, usara na gyud agi pugos nila. Kana magong Senate Pro Tempore parehara nag Vice President day ba? Vice President of the Philippines. Dili ka mahimong presidente within the term mahigala sa presidente nga naara ang presidente. Kanus amang kamo saka by succession kung ang presidente mamatay. Siyempre ang Vice President mo saka. Number 2, kung ang presidente mo resign, siyempre ang Vice President mahimong presidente. Ikatulo, kung mahimong incapacitated ang presidente, musaka ang Vice President by succession or ma-impeach, convicted by impeachment, di musaka ang Vice President. Pero dili ki musaka ang Vice President, parihara nag pro tempore. Senate President pro tempore. Kaklaro anang roles, oh. Ngay pugos ninyo nga si Gatchalian gyud maoy pro tempore okay, granting. Tugutan ta lang siya mo'y pro tempore. Pero makalupig ba sa sagahom ni Cayetano under the law? Dili. Tungod lang kay back up sa Malacanang, di ka mo'y manghaod. Pero ang mga tao may gala take note man, nag-take note man ang mga tao. Unsa man iwan na tayo balaoray ano yung kalakiha? Straight to the point. Muna sa pagkakaroon, maingon ko sa pagkakaroon ha, ako baruganan, I hope nakasabot ang uban. Ako punto por punto lang eh. Sa pagkakaroon, maingon ko, prangka pag-istorya, ang balaod mahigala, ang legitimate Senate President si Alan Peter Cayetano, ang pro tempore si Loren Legarda. Pero once makabira sila usa, pagbira na lang mag-usawin, kung isa niya mabirawin. Dili sa ingon nga ni balik ko ha, balaod na akong gisgutan ha. Once makabira sila usa, kung kisa ila mabira si Joel Villanueva bagkuan, dali naman niyo birahon ba, total inyo man ang hulgaon. O makabira ko sa makatrisin sila dahil, maingon ko nga, okay, ang legitimate ron nga grupo ang kang Win Gatchaliana. Nga ako maingon mismo, kamo Cayetano, cooperate mo sa Gatchalian group. Nga naman, sila may legitimate, kung makabira sa usa. Pero mga tao na bahala pag sabot kung giunsa po nila pagbira. Legal na ba kung 13 na sila, tubag legal na? But moral ba ang pagbira? O ang pagbira mahigala kay gihulga, samara nag-eleksyon ba, nga mingon ta, ayaw gibaligya inyong buto. Kay nibutar mo tungod sa palit, dili na mao. Ikaduha, dili mao kung mibutar ka, kay gitiunan ka, gihulga ka, di na mao. Sumuna nga, maligal ba? Legal, but immoral? Na, kana mo'y dakong pangutana ang mga tao nagtanaw. Straight to the point. Sa pagkakaroon, samtang 12 na gyud mo, sa pikas nga habig, kang Win Gatchalian, ang authority na gyud ni Cayetano. Muna'y prangka-prangka ang pag-istorya. But kung makabira na gani mo, matrisi na mo, okay. Tanaw ha, kaniya, klaro-klaro na sila mismo, nakasabot man na sila. Sa di pa nako, daibon ang Avellino case ha, sila mismo dahi tao ha, pag May 26, kinumdaw mo May 26, mag-discuss na unta sa online voting. Unsa may gibuhat nila dahil sa minority, nila sa grupo ni Tito Soto, ni-walk out sila. Ngano ni-walk out man sila? Legislative tool to, aron nga ilang biyaan, ang nahabilin, sila na lang si Cayetano, 12 ra sila kabuok. Kay 3 siguro sa Cayetano, on record, 3 sila, bato naman sa bato. So 12 sila, at tong May 26, kabantay mo, ni-walk out sila. Si Subiri may walk out. Ni-walk out sila. O miingon sila, ilang gituyo tong pag-walk out, aron wa na'y quorum. Ilman ka dahi? Kay 12 na may nahabilin, wa na ko na'y quorum. So, pagka June 1, unsira sila kabuok, pabot sila, niabot si Cisco Diro na 12 sila, niya na-quorum na. So, kanan na yung 12 kabuk mahabilin kung grupong kay Tanaway Kurom, unya kung inyong grupo kang Gatchalian o 12 mo makurom nagkalit. Medyo tanawa lang ko na, unsa ka swapang mga sukid tig paminaw?
simple kinas, di pa ta mo dive in sa Abilino Doctrine. Anang May 26, ni walk out sila. Legislative tool to, gituyo to nila para nga wa na ikurom kuno. Matod pa, interview was drilon sakad to kuno kanang legislative tool, o niya, maayo to nga move kuno kay tyranny of the majority, paniniyot pag-istorya. So, wa madayo na, kay wa na kuno ikurom. So, conduces lang kay Tano, wa sila ikurom, pero conduces lang sa Gatchalian, kurom sila. Naunsa na ning kalaki, ha? Okay, klaro-klaro lang pag-istorya ba? Bida, ang ato ini, rule of law lang kita, klarohon talaga ni mga sukit paminaw kay lisod man kay mga kagalaan nga magkaguliyang ta ining kalaki, ha? So, sa pagkakaroon mo ni akong klarohon, once napas na 12 pas na kabuok gyud, pas na kabilag usa, ang kang Cayetano gyud nga grupo maoy legitimate. Nganong importante man na mahigala? Bisa pag makabila sa usa unya or makabila sa usa ugma, nganong importante gyapon tan-awon to ang legitimacy sa kang Cayetano nga leadership because katong June 4 nga hearing day valid man to day. Valid man to, on record man to sa Senate. Pero ang gamhanan may gala si ang grupong Win Gatchalian kay backup man sila sa Malacañang. Sila may backup sa Malacañang. Si Cayetano to naan niya ang balaod, mo na yung si Cayetano, ang ako rin gisaligan, ang balaod o inyo mga pag-ampo. Kayo bin ka gaho mahigala, laliman ka na. Under the law, bisag asang ang gula, alkansi yun. Nya atong tugutan lagi, sige, okay. Pro-tempore makaka, sige, okay. Ikaw may pro-tempore, pero kanus aman ang pro-tempore mo function sa Senate President. Klaro na sa rules. Naunsa man ang hitabo aron. Mo na kinis Gatchalian may gala bida murag mabutang sa alanganin aning kalakiha ang iyang future careers politics may gala delikado pa og sikwati sa aning kalakiha mga sukit ti paminaw.